RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga magulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joel, 37 anyos. May live-in partner ug usa ka anak. Di ami magpuyo sa Tabunok, Talisay City, Cebu. Pero sa Malabuyok, Cebu, mao gyud ang among probinsya. Punto medikal ug may matawag nga legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kong pagka-admit sa ospital ug ang bahin sa pag-file nako sa SSS sickness. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Ngano naman sa niwi? Joey, ngano naman sa diay ka? Di naman gina ko maantos ang kasakit sa agyanas kong hugaw. Uy, Norma! Unsa? Di na siya ko kadyutian eh. Naoy, ngano naman sa diay na, oy? Huwag ko sabot kung saan eh. Basta kay sakit kayo. O niyatong miyagi nga napagawas ko sa akong hugaw. May sagol dugo nga akong hugaw. Ha? Ay, hawag ko na, Joel. Ug may bahong nana na nga gianas kong hugaw, Norma. Unsa? Di na gyud ako kayong madyuti eh. Kay sakit man nga ilihok-lihok na ako. Samot na og lingkod. Magpa-check up na lang siguro ka og doktor, oy. Ha? Puslan man nga mo absent ka na sa imong trabaho, magpa-check up na lang kag doktor. Kay sakit man ka kay na. Sige rin, Norma. Kay di na magin akong magwantang kasakit. Kining imong gibati o sakit, gitawag kinig fistula. Ha? Pistola, Dok? Dili pistula nga mabuto ha, kundi fistula. Unsa man di na sakita, Dok? Delikado man na? Delikado yun kung dili maoperahan. Ha? Kinahanglan kong operahan, Dok? Kinahanglan yun nga mo undergo kag fistula operation, nga gitawag og fistulectomy. Kay operahan ta na kanang fistula nimo, kay may nana naman kana. Tinuo ko. Pero, check upon ka una namo kung kaya ba nimong operasyon. Ha?
Maay kay nakamata ka na. Dili na ang imong doktor. Nya, unsa man i-schedule na ba ko og operasyon? I-cancel lang sa ako ang operasyon nimo. Kaya tungod sa imong heart condition, posible ko no nga ma-cardiac arrest ka. Usa. Wag gyud ko madayon og opera atong higayuna. Gidischarge ko sa doktor kay posible kuno nga mag-cardiac arrest ko. 2 days lang mi sa ospital. Apan nagbill na mi og 8,000 kapin. Gikuhaan og discount sa PCSO, DSWD, malasakit. Ang ibalance gimi og 2,000 kapin. Gibayra na mo aron makagawas mi. Apan nasangit mi sa billing. Mo nga naabtan gid mi og 3 days sa ospital. Wa na ko magamit ang akong PhilHealth kay wa madayon ang akong operasyon. Human sa pila ka adlaw, nag-file kog sickness sa SSS kay 80 ka adlaw kong papahuwayon sa doktor. Unya, kaya ako na ni. Ha? Saan na imong gibasa sa imong cellphone ba? Juan, text gikan sa mong HR sa agency. Nga nagasikaso sa kong gi-file nga sickness sa SSS. Rejected naman po ko, no? Unsa? Uy, unsa gud taon na katulo naman na reject. Unsa may problema, uy? Kuwang ko lang akong documents para sickness. Unsa pa man di kinahanglan? Nga ato na matong gipasa ang tanan? Ay, paita na ni. Wala biya tay income aning duha. Kay nagbantay pa ka sa itong anak. Ug nako. Nalisod kay ta. Gani, naputos lang sa gani tas utang ani. Ay, ambutan ni nila, oy. Ita, mo pa'y tagdugay mo. Reply ning SSS, rejected pa yun. Ay, kapuya na ba yan niyo, eh? Ya, unsaon naman lang nato ana, Joel. I-apply na pa ko balik online. Ug paabot ta og email. Nanay notification nga ako nadawat sa akong email gikan sa SSS. Ay, salamat in taon, Joel. Unya, okay na. Ano man eh? Mga 80 days man unta atong gi-file. 30 days ramin approve. Unsa? Na, saon man na nato? Nga 80 days ang kagani nga wa makatrabaho. Unsaon naman lang atong nga utang, ani? Pati na ginamuli sura. Kay parehas mi sa kong kaipon nga wa nagkatrabaho tungod aning akong gibati. Approve na tuod ang 30 days, pero processing pa gyud. Grabe nga mong pag-antos. Naputos na gani mi sa utang. May mga follow-up check-up pa ug may mga resita pa gyud ko para sa akong high blood ug ingman kolesterol. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, na ako'y sakit nga fistula. Unsa man ning sakita? Need ba gidayon ning operahan? Di ba din ni maayo o mawa o pahilison lang og tambal? Ikaduhang pangutana, nakansel lang akong operation tungod sa akong heart condition. Napakoy mga tambal para sa high blood o sa akong kolesterol. Unsay may tabo na ko kung dili ko maoperahan? Ikatalong pangutana, na-admit ko sa ospital og 3 days. Tinuod ba ang gingon sa nurse nga makabayad mi sa billing kay wa madayon ang akong operation? Ikaw patog katapusan. Nag-file ko og sickness sa SSS. 80 days ang giingon sa doktor sa akong pagpahuway o unfit to work ko. Apan 30 days ang gi-approve sa SSS. Dugay pa gi-approve. Katulunan rejected. Pwede ba may makareklamo ani? Kay 80 days ba ako nga way trabaho? Asa man mi mo dool aron mo reklamo? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, Joel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran.
Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional, behavioral, mga problema tungod kay usa man ako ka psychiatrist ug kadtong mga sigip pagyapog hit-hit diha o gamit tong mga ginaniling drugas. Hindi kay padala yung mga sulat-suliran diri kay usab na ko ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, klasik-klasik pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa yung mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, ana si Atty. Eileen Bathan, no? Andam bugtagana nga mo tambag sa inyong mga concerns, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karon adlaw, mao kini nga no kuyaw sa nino. Live live every day like it's your last. Bitaw ko sa mingon ta nga ugma na lang bay. Ugma na lang. So, next time na lang ko mo attend. Di ka sure next time na pa ba ka? Di ba nagambay kayo sa ato mga kaigsunan, di na mo mata magabuntag, no? Kani ko nung pagmatay nagkabuntag is a blessing. No? It is not a privilege. No? Blessing na siya kay ugwa na pupos ng kandila. Pahulay na. Ang atong magtatampo ko na lawa si Joel, 37 years old, taga Tabunok, Talisay, na siya live-in partner. Pero taga Malabuyok gini siya, na siya usa ka anak, no? Punto medical ang problema ni Joel, no? Sabay ato mga kailadas Tabunok, Talisay. Mga taga Talisay, no? Si Uli Garbes. Ali Garbes. Si Talisay. Mga Empasis family, si Momoy, si Arlene, si Lane, musta naman itong saging damoy, na nabay guwang da, kaya basig magka-timing ko, makadala ko sa kabulig, no? O mga Espina family, si Dr. Kailan ako, Ide, o si Gilbert. Kung na ako'y naila-ila gahapon sa Residences Maayo Hospital, no, da sa Mandawi. Ayong pagpaminaw ay ni Janet Trump, o si Rio, nga taga Lapu-Lapu City, o si Altia, 5, tayo apelido ang Altia, nga taga Hipodromo, o ang iyang mama ko, no, nga siging maminaw sa itong programa, si Lucia 5, diya sa Midsayap, Cotabato, no, ang mo, tigiunsan is mga 5 da sa Batu Leyte, o sa Sugod, Southern Leyte, no, o niyagi pa malihog na ko si kani City Councilor nato sa Sugbo, Eric Espina, mayong pagpaminaw ni Anthony Maggunsay, diya sa Negros Oriental Broadcasters Association. Naghantag mga sukbag. Wala ko diya sa Dumaguete, no? Nindot kaya ka mga lugar nyo diya sa Dumaguete, no? Mga taga Talisay, mga Jerry Nadila, taga Pardo, no? Brian Nadila Batayola, Lolong Batilan. Happy birthday day ni Dr. Ayman Trusyo, no? Inaot-onta nga mulingaw ka sa imong birthday, no? Ug si Maika Kaye diya sa Tuyan Naga, Milanilla, mga LGBTQ group, no? Ug atong mga higala diya sa Inayawan Dam Site, okay? Uban mga TRC boys, si Pukong, si Mualong, ug si Tampos, no? Mayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Joel, no? Punto medical. Ang problema ni Joel kay mauni, unang pangutanan ni Joel, na ako'y sakit nga fistula. Unsa man ning sakita? Need ba gyud di ay ning operahan? Dili ba di ay ni maayo o mawala o pahilison kung tambalang? No, kanang fistula, but pasabot na murag day lungag ba? Na ay kuanda, na lungag na kabuslot kung tawagon. Kinahanglan gini siya nga mamatahi, maoperahan para nga mawa ng lungag, ha? Mabulit ba, no? Kay kung dili mawa ang lungag, sa kung saan nalay mo sulo diha, mo nibot pasabot og fistula, ha? Sunod nga pangutana, na-cancel lang akong operasyon tungod sa akong heart condition. Naaba ko'y mga tambal para sa high blood o sa akong kolesterol. Unsay may tabo kung dili ko maoperahan, kung dili ka maoperahan, daghang kayong komplikasyon nga may tabo, no? So, kining kolesterol, usan ni siya ka essential component siya sa amino acid, no? Sa atong cells, no? Silula. Ha? Daghang
makakos aning makataas aning atong cholesterol mo nang mataas mo nga atong blood pressure labi nagpermitang kaon og tambok watay exercise overweight ta labi nagikatong manabako og sigarilyo og pirming mainom og mga alcoholic drinks so mahitaboan kung dili ka maoperahan more prone to heart problem heart attack no ug kining mga tagas og cholesterol taas pog kanang posibilidad nga magka-diabetes. So, karohon na nato, naatay gitawag og good cholesterol, naapoy bad cholesterol. Ini mga high density cholesterol o low density cholesterol. So, unsa man yung mga good cholesterol, magikan man sa asaman, mga prutas, isda, ng olive oil, no? Pero ang mga bad cholesterol, magikan na sa kapirmira ba tabo ka una ni karong Pasko ice cream kanang mga shellfish no bad cholesterol na siya siya no ni mga butter chicken sus kanang mga lagi ng mga fast food no mga tingali po nang daghan ng mga kasong mga high blood kay pirmira man tabo kaon og mga fast foods no mga tag-as kayo og content sa bad cholesterol tunod nga concern na-admit ko sa hospital og tulo ka adlaw. Tinuod ba ang giingon sa nurse nga makabayad mi sa billing kay wala madayon ang akong operasyon? Dili ka makabayad sa billing sa imong operasyon kung man madayon. Pero makabayad ka sa imong pag-star sa hospital. No? Kay kanang hospital mangod, private hospital, business man na, di man na kay do na ay mga private hospital nga charity ward, pero kasagaran gud sa mga private hospital for profit na siya. Dili kay ingog for humanitarian or public service. So, makabayad ka sa imong pag-star sa hospital, pipit tulok adlaw, naman ay room rate, no? O kung sa may mga tambal nga idapat sa imo sa imong pag-star sa hospital, well. Pero, ano pa, bayron man ka sa operasyon, nga man madayon. O dili kay appeal ang billing sa operasyon, nga man madayon, tungod kay na ay problema ang imong kasing-kasing. So, ayaw pagbayad og i-bill ka ng pagpa-repair sa imong pistola, kaya man madayon. Sunod nga pangutana, ikaupat, nag-file og sickness sa SSS og 80 days ang giingon sa doktor sa akong pagpahuway o unfit to work ko. Upon 30 days ra ang gi-approve sa SSS. Dugay pag yun gi-approve. Katulo na rejected. Pwede ba may mo reklamo? Kay 80 days baya ko wala. Mahintag na ba sa ito ni Eileen Bathan din, no? Kaya makatubag niya ni. Pero akong pagtuo lang, kung noon sa'yo na-approve, mawala po na ang inunta atong i-avail, no? Siguro 80 days ang giingon sa doktor, may staggered siguro na all throughout the year, no? Dili kay at one sitting, no? May na lang kay na 30 days nga na-approve sa SSS. Nya kibalo ka sa atong pamaagi din sa ato bureaucratic kayo, ultimong pasaynan sa usa ka buok magpasapasa, it will take days, even weeks, no? Lisod kayo, sobra ka bureaucratic. So magdali ka, abutan gyud kasi mong limit. Anton nga ang uban maputong mao na kahimog dili unta nga himuon. So ato kaning dili ko specifically makatubag ani kaupat mong pangutana og pwede ba mong mureklamo, pwede tingali mo mureklamo sa SSS ug ipaklaro ang speaker nila nganong 30 days ra ang gi-approve. Magdepende mong gupon na well sa nature sa sakit, ha? Magdepende na sila categories og pila ka adlaw ang allow nga inunta kanang sickness benefit claim sa SSS, no? Okay, so hinaot nakasabot ka sa akong speaker ni Muel ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw. Happy birthday Dr. Iman Tusyo.